Nasa bag dali. Dali na may guys. Ito muli. Ito tayo sa kai res kai. Oh, senior na ako guys. Oh. Kasumit-chang. Uy, gugugo na. Gugugo na. Aptik pa si Kimi siya. Ayan, nag-igot yan. Kaya yung estudyante, oh. Tour guro na. Tour. No? Dara, estudyante oh. Asa daw? Estudyante, dara. Estudyante man ko. Ano, estudyante oh. Ha? Tag-ticket diri guys. Parang ticket lang. Parang ticket diri no. Diri mo kog ticket oh. Diri mo kog ticket. Oh. Sponsor ako, sponsor. Guys. Ata na pon mig-train guys. La, biyaan na mo dia, dai na. Ata na pon mig-train guys kay matinig sa kae guys. Diba? Unsa tayo tumang? Unsa ta oras mo ulit tumang? Ay, unsa ta oras mo ulit? Ha? Gusto mo? Gano'n, mutot ka ba? Nag-video ko. Lumami, magplautot. Pwede mahulang. Ano, di ka naman Hey, kasumi. Sarap na ito kapla. Tawa mo lang ang kasumi mo. Ha? Ano daw? Eh, bikaka mo ito ya. Kita lang isa. Kiyumi? Ano man kiyumi mo? Ano man kiyumi mo? Ano? I love you forever. No matter what comes our way, we'll stay together. Morning time nga. Nagkasabay tanan. Oh. Lah. Oh, tanaw do. Na kayo dagan na kibadagma ka. Mayat na mag-eskwela. Oh, kasi makasundog sa lakaw ni Daddy. Tagagkuan, gusing. Kasi makasundog sa lakaw ni Daddy. Ginaw. Liwa, tayo dito. Gusing, huwag mo singin. Gusing ka, huwag mo singin. Liwating yung Daddy ni si Kasumi. Ay, ikaw na be, sundog ka lang lakaw Daddy be. Sundog ka lang lakaw Daddy. Ano? Ano? Sundog ka. Ikaw video man. Asan sa lakaw ni Daddy? Pero nagdak. Kalay. Lakaw ni Daddy na. Ay. De, sa lakaw Daddy be, gina be. Sa lakaw si Daddy. Ana man no? Ato ba dire? Awa, ano? Lolo, sa lakaw Lolo. Lolo ba? Bigay kayo tayo. No? Diwatin mo. Bigay. Ano, tawag mo na. Bigay. No? Ito mo kayo ko. Bakit kaya palubos? Okay rin ang horse eh. Ano naman? Oh, baby pala, baby. Ano na oh. Dinig. Hello guys. Ano ba? Hello guys. Hello guys. Baby ko guys. Ay, kuan ba? Sandig na sa sakuha. Gilis ko ba? Sandig na sa sakuha. Gara-gara ba? Sandig ba? Pero kabalo mo sandig pa sa gutro. Man ako gilis pagawas ko. Sandig mo nga wala na ko. Ato dito sa ilalom.
Okay, wala ko sa katong kuan. Bino, istray man maybe. Tawa. Tawa. Asa ka ni kuan? Sandig. Oh, kabinet ilalom. Kabinet ba sa ilalom? Okay. Ibili na to ng bata mang. Diri mang. Okay. Biling ka na ko, be. Yatag dito sa naibata. Dali, sunog ko. Nawa, ang aso, stop lang siya sa diadapit. Yun na. Asa? Di mo to sa taas yun. Gatog taas eh. Work man na. Ha? Ha? Work. Tuloy kay problema gina siya basta dili kuan eh. Na siya limit, no? Yung di ara kataman, di ara taman yung aso, no? Hindi siya mukuhan sa taas kayo ba? Taas yun as in taas. Na, mawala na yung aso. Kasami, kadungog din ka sa utot ni mami. I love you. I love you forever. No matter what comes our way, we'll stay together. Lugay pa ang train guys, usa. Wala tanta guys. Kung alam mo lang na kay tagal na kitang iniibig mo. Natagal na kong naghihintay. Oo, ikarap, ikarap. Ikarap. Matagal na akong naiinis. Matagal na kitang gusto suntukin. Kasami challenge. Ibang lyrics Kan ka niya. na, super lyrics. Sumpay. Your own lyrics, your own version. Oh, okay, okay. Ikaw naman. Ito. Eh, Samahan siya. makabalo siya. Oh, sige. Eh, Sa una. itong kan ba? Nandito. Ano ba? Nandito ako, umiibig sa'yo kahit na nagdurgo ang puso. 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 Sige, puso. Puso. Sige. Tapos? Puso mo. Kung sabi. Puso mo. Sige. Mada mo. Mo. Sige. Mo. Ano gusto mo ni? Ling ibalik Mo, madumi mo. ang tamis. Yung ng pag-ibig. Pag-ibig. Oh, pag-ibig. Pag-ibig. Pag-ibig na po. Pag-ibig. Gusto mo ni? Pag-ibig. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan. Bigyan, yan. Bigyan. Wala ko naisip to. Wala siyang maisip do. Your own lyrics and your... Ayaw, be. No. Wow, ugaw na ko. Ugaw na ko, be. Yang muli. Kung ako'y... Nag-ebek mo. Katong ka bala siya, tagwan. Tama. Ano ba ilab, ki? Ano ba ilab? Ganda ako. Anak mo. Hanap mo. Gigi. Kantay, bi. Kantay na, di, bi. Kantay sila, di, bi, oh. Okay na lang. Okay na lang daw. Okay na lang. Aakin ka na lang. Isa na lang. Isa na lang. Eh, picture na to, Betty. Picture na isa. Kanang-ana lang ka. Kita ikaw. Ikaw din ako eh. Dagan kayo ng picture ng ako. Yung baka na lang yun. Sige. Isa ka, te? Guwapa kayo ka, te? Guwapa si ate, brag model. Puto-puto. Picture na siya. Ito na yun. Ay, dugo sa akin. Ito daw. Ito daw. Pero lang, wala, kini. Ito daw. Ito daw. Ito daw. Yumi. Aw, sa din. Puli lang muna, puli. Si ate una, sunod si baby. Okay, 1, 2, 3. Yun na. Okay. Gati na po. Tanaw daw. Talo doon aso dito. Kasi, sige. Sige. Model. Model sari model ke. 1, 2, 3, smile. Sige. Kasumi. Kamdoy. Yung kasabi. Go man daw. Smile. Kamot. Easy. 1, 2, 3.
Ako pa dapat. Ang hilak mo, kalipit katawa. Ang pati. Dah kabi, ana bi asi bi. Layo mang. So, kuda ko labot. Ano mo mapili? Claro. Ako mo pa. Ana na train no. Na train bi an baby. Kami siya. Ho. Na-request pa. Dah. Ni ay ngipon pala. Dah. Guys, sorry po. Sabi ko. Siyempre na eh. Ang pangiyon. Kasi umiyo mo rin daddy ba? Baby mo rin si daddy. Uy! Ito bawal din. Basta ha. Mana? Yeah, 1, 2, 3. Ako naman. Picture ko mang. Anak mo yun. Sige, sige. Ito bijiti. Bijiti. Nuno daw natin, oy! Nuno jogging daw. Nuno jogging. Yan nila mo gran-gran. Sige ko mang. Picture ko mang. Nuno daw ang Picture ko. Vlogger mo. Vlogger. Dapat bababag na to. Sige, sige. Isa pa. Isa pa. Nono Saba. Yan na, nanay-train guys. Nanay-train guys, oh. All passengers, Guys. the local train for Nagoya. Ah, saka? Guwapa. Ayun, pagka sa kaliwat. Ako. Diba, sa kaliwat ba? Ako lang. Huh? Mang, wapo rin siya mo. Yung asa siya liwat. Oh, good. May guwapa kayo. Hindi na ako mas na. Ha? Ay, ngalan yung mas. Madali ko na yun. Apat na nito sa Nagoya guys, sa terminal. Mamoy ko yung building. Ay. Ay, mo nang dito mang sa kwan, mang? Oh, wala ko nang humad daw. Wala Mang. ko yung Mang, mo nang katong dito sa kwan? Dito sa gawas? Ha? Mau ba na? Mau ba na dito sa gawas, no? Asa na yun? Ang taas kayo, kini mau ni? Mau ni mang, no? Tara. Pero nagyo sa'yo nga masipyat gapon sila, no? Masipyat, no? Luwi kayo. Tara na. Kudo. Baba. Tara. ay, dapat. Ay, buwan siya man lang. Luas? Duwas. Di ba nag-cream dito, nasa cream? Oh, na to. May duwad. Duwad siya do. Naki yun eh. Duan na to eh. Tambal ko na kay mama man. Ang saman. All passengers, the next train is leaving from Ay. Thank you. Ang ticket, mang. Betul-betul aja dari nila, no? Pero, kan gitu sila, no? Betul-betulan aja nila, no? Mas kailan na nila. Ah. Pero kanang wala ni eskwela, mang. Saan mo na? Ha? Wala pa na ako. Eh, guyoron. Guyoron. Te, mabri din natin. Esa. Te, mabri din natin. Eh, dah. Oh, gapa ba? Taro, gapa ba? Gapa? Ano ba? Daddy. Pangit. Pangit. Ang daddy mong pangit. Ha? Hirap, gapa ba ka? Uy, gapa dito guys. Wow, artistahin guys, oh. Gapa. Hirap. Manang mas. Nag-interview sa iya ba? Asa na?
Aduh, bisa na ako na sunod. Te, bisa ako na sunod yung interview. Ikaw tig-translate. Ikaw tig-translate. Ha? Hindi na ako ba? Ikaw. Ikaw tig-translate ba? Ba dyan ako eh? No. Pino po, BBQ. Boss do, boss. BBQ. Boss? Masa nga boss? Kape? Company. Boss company. Eh. Sabo ka mo. Sa'yo mo ako mag-work? O, sige. Ito nga trabaho. Sweldo ni mo ka piso. Piso. Kapalit na? Kapalit na rin sa nagkuhan case. Nang, ali. Sige. Ina. Sige. Tuwan. Saya daw ko mag-work. Kung mura na sa best. Tara. Saya daw ko mag-work. Ay, try. O, tara na. Nak, kuditin. Mayumi. Ulat sabi. Ulat ate, be. Gunit. Dito mo tao? Tanawa? Diba dito ataw? Dito daw, atras. Atras lang. Pero kita man o, dito man tao. Mami ba? Ikaw ba yan, may? Tara, view. Come on. Tara, view. Ikaw, view. Wala naman, turo. Tara. Ay, di natagabot sa lang gamron. Ito ba yung magyan? Come on. Di natagabot sa lang gamron. Kalapati na tayo. Ay, uwak. Sige, uwak. Ganahan ka sa uwak kaysa kalapati. Pero kalapati na daghan dito, di ba? Nakayo uwak. Nakaya na pamigbass rin, guys. Saan ito sakyan ron? Bus. Huli. Pagkaon na to ang uwak. Para mabusog ang gutom ang bebe. Bahala na gutom bebe, no? Basta mabusog ang bebe. Una ito. Una. Kaya para ma-video ka. Inay, biha, dagma gabi. Agunit na lang tabi. Pilay plate mang, bas mang. Sekatro na kapin. Gutom na guys. Oh. Masamin ko Mimi. Kagag burger. Ha? Ini kau doang. Ini kau. Wih. Nah. Tarik. Cakap ni Mobi. Okay. Oh. Kisah palit tak nak Bi? Mommy. Oh, bukan Nabi. Don't go. Right. Busog naman ko. Ina. Busog naman si Daddy guys. Okay, mandara. Okay na? Okay na ka? Si ate. Ini si ate. Okay ka te? Kuha para ka. Tara wala. Penggutom ni guys. Datang yung basan guys. Kaya marag. Sino?
Wala si Sri Lanka bro, wala na i-bird.